Ali, jangan. Ala, di mo pwede. Di mo pwede ya. Di mo kaya. Kit-kiti na kapag ya. Kit-kiti. Kisa na ko pe. Ma. Lalaway ka. Hindi naman lalaway. Teka yung gogo, hindi ko na nito. Ay, naman. Ano ba ni Yaya di makupaan? Ano ba ni? Kadabin ako. Ha? Hangin? Guys, monto sa mi sila Dalton. Tanda mi sa mga alaga. Tanda. Lagu ila bibi. Karejo. Ini nera pa din. Wala ko nagdaan. Lagi, dali lagi guys. Excited ka so kumula agad to ilas bibi. Nabili na noon hagi palitay itlog. Ha? Yes, nabili na ino na mag-ipalitay itlog. Ito na sila Bibi Dalton. Kasi liyak game na dari guys. Lagi na raman guys. Hadlok na napit naghanakazog iro. Hapit ra bazin mi dito nga disgrasya. Dasan sa tong gabi na guys. Tong trabaho nagduty pa ko sila Dalton. Daning kalit man og labang agiro. Mo so guys mapagabari kay aptika ning break. Mata na bagas baby. Tot. Mata na baka. Ito pa man siguro ay mata na. Ay abre na portahan. Abre na portahan. Ito sabi guys, maglaagan. Ito na guys. Ito na guys, ang mga Rias Dalton. Ako na magnilaag, tas bibi ko na. Bulaga! Hapos bibi! Hoy! Dalton! Dalton! Sige mo na panang na puglamok! Dili! Tatlo lagi pa! Ay! Ano morning! Nagkakino ko! Tabangan! Sipon! Sipon! May gawas na hipos, iba pa usa! Naisa. Gato sa hipon na! Sigang ipon. Mo nang sipon. Jauh masih unrawan. Oh, dia apa kamu bata? Saput. Saput lagi si tangi pun. Ano man? Dari mo kau nagtipon ya? Dari mo kau. Karo nakagitan na di Yaya? Ha? Ikut-ikut lang. Hawi na kayo magkagas ko. Ikut-ikut na lagi na ton. Di man ko kakegus. Di pa. Lagi. Pwede ra siguro kumukuan gab, musabak. Kenapa sih bugat? Pwede ra Gamay siguro lagi musabak. Oh, naman niya doon. Wala mo ila na, mo ila. Wala. Yuyo niya, oy, yuyo. Nga, ate Kimet, kailag yapon sa floor, Tama. Kailag yapon sa ate Kimet, Ay, isang ipon na. Tanawa, naong kasi na, kamara kasi mong naog duwa, Nanay tit? Ay, isa nang ipon sa ibabaw. Yapay na mo? Arang din sa lipad, Tikimit, Wala. On. Oh, nyo man niya, bebe. Tikimit, hindi makalimutan. Kaya sige mo kung putog-put mong duha, no? Busy mas nanay. Tapos nanay, nagibuhat. Maganda ko sa buling-bawan. Lagi. Ate Kimyat. Bibi Dalton. Ano na Bibi Dalton ni Aya? Ha? Ha? But ano man? Ilan na dyan siya? Na ano man? Wakas mood be? Kailan lagi mong pamatis? Tit? Na yuyo oh. Yuyo. Yuyo. Magpabutang na sa pahinga ng palakaw-lakaw. La, la, la.
Bingo. Ano ba blur? Zaga-zaga ka excited. Gusto ko gibutan kulungan na. Ha? Masuk sa gibutan sa kulungan. Majo kay mo nagikulong karon din taon mo kuan. Yes. Tan tang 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 tang. Tan tan tan. Kamao pa kog motor be, mugula kada adlaw ko laag. Di man ka mao siya yung motor. Di man ka mao siya yung motor be. Ano? Tawag chicken la. Dali. Chicken. Asa naman ang mga chicken dane? Itonton. Sabay yun, dagan. Pwede na kumusabak siguro pa. Dali. Dali ba? Dali, kan sabakan. Ay, Ate Kimyat. Ate Kimyat og si itong-itong. Kinoko. Itong-iton. Si Rajajag tanong Ate Kimyat. Mau majanihang kadua ning kaming baji. Ha? Nga naman ni gamatoy magyapon. Gamay magyapong baji ni. Ate. Ha? Tonto, dali ton. Sa pwede rin sabak dari pa dia. Dili. Di manggod. Di. Iton. Lagi bang yung electric tangkar? Makaikag. Ano ba ba na? Ha? Makaikag. Makagas ni bibi. Paano pa pa siya na? Ha? Adik, do. Uy, nanak chicken. Kita nang manok. Harap mag chicken, be. Ano lagi na tingag manok? Ay, nangawa manok. Pamulaag siguro. Tunto ay hinog ka pa. Just to, Dake. Magpalaag man na siya. Basta nga na, magpalaag na siya. Magpalaag ka, be. Tangilaag ka rin pala. Nagtuto, Bilutan na siguro malo. Tipon man kuya. Ang taon man yung ilong kay tipon man. Ay. Sa isa nang ngipon. Na naman day ngipon sa ibabaw. Ito nga na. Agkasawa pa. Basta nga na lagi. Diyan ang mangipon na. Suwala ka nga ni. Nga naman mga bata ko sa garan. Lahilantan pa mga ganin ang uban. Masuk ka bibi kay isag ka. Adyo mo tiyag. Ano sipon na Ikan ka doon kasi. Ako aslamat ba? Oh, manok ka man. Chicken! Kita na ka? Namintag na pa si Uyo kay kada adlaw milaag. Balik pa ka lang. Balik kay sayang. Ano mo drive sa motor? Ma. Nok. Ano sa kawa pa ni tingog. Manyalo, uya, manyalo. Anok ka? Chicken! Kami na ikagas. Tamang ko pwede mo kagas. Di po magpakuan. Okay, isang ilong. Masuko na dyan, basta kuha na isang ilong. Huwag may sipon. Ilagtan, masuko. Nok. Chicken! Tangdakton, be? Ha? Ning nupsado mang ning dali di mo dansag ning What's smooth basta nga ni si Jaka nang mukha ni sang ipon. Was smooth si Bibi. Sakit mo ni. Ano ko, bugot man. Asa man ta pa dong? Maglaag ta? Tak makok. Naliton. Kuno. Lebe. Hanad man yung mga ilaag. Ito lebe. Ala. Ato katigimyat. Yun ako. Kalipad sa yung taon. Ate Kimyat do. Tatagtapuhan ang nose kay naisipon. Nga naman isipon niya ha? Na do kay man mulayas na isipon. Mulayas na ron be. Aton. Nagamay naman. Nga sa magilag si Bibi. Ano mo na? Sige, zuzagtan ang Ate Kimyat. Nawa dyan do. Ang mata ni Jatong Ate Kimyat. Sigli. Lagan man na. Nagtamay-tamay. Kasi tamay-tamay. Welto. Zuzagtan ang Ate Kimyat nga naman. Ate Kimyat mo na magbaki. Nag-ak-gaak. Ha?
Sabi ka na motor. Katong. Hala, naghana dari kapajas hinugo. Apa? Kapajas, guys. Kapajas. Hinug. Masang ilaga gambatang gamatoy. Lagi, uy. Kami dari mula agad adlaw. Kami mula agad adlaw. Dari sa mga batang gamay. Tong. Alang sipa na may tamoy zid Medang si Mo, ingin ba? Pausap-usap. Hindi. Butan ka do. Butan ang bebe. Tanya ko mong bata. Gamingaw dyan ko sa mga bata. Gamingaw dyan ko sa mga bata. Kamingaw dyan yung alaga ba? Gamingaw dyan kong bibi. Hindi ka dyan magkugos. Kaso, di ka kugos si Yaya. Kaya bawal pa. Di na. Karuya mo pahimuon naman ko namig amo. Samut ka baghat. Alimutan ka be? Alimutan niya baby itong. Tong. Ha? Uy, lami naman ni sanilasan palakaw-lakawon. Abat-abao pa kuan man ba agakon. Lami na sanilasan sa agak-agakon. Moangay na ni agak-agakon na. Ay, sus, moangay na agak-agakon na. Moangay na agak-agakon. Nose, bibi na chipon, bibi ton. Mo sa tantrapuhan nag-nose dili. Kasi sang yuyo, uy. Kaikag man kayo. Maso pa kayo, makakagos. Ayaw mo yado. Mudo-do, manon siya pero magbuisit dali maipit. Sa isang nangipon, masabod siya. Hindi ilong may takilabtan. Aliwarusan pa siya sa isang lagos. Si babaw ka na ba isang kos ibabaw? Lagi hanta ng Tong. Wani mo kuanig sa luzil? Naaman. Nana sa luzil, dali ra na. Pero magbuisit gapon siya. Yan na naman na nimo. Karmonipis. Yan na. Para kung di ka sakit. Tang. Pan pa uy, vegetable pa na isang kanon. Di ba luto nga? Da. Ano kuhan ko yun nga. Da. Banana. Uy, ka dyan. Pero matuk mo po siya. Tas gyapon sa to. Pero sige lagi pamuka usahay. Mama akong suso, magpakpak. Sige sa hangad ni Yuyu, sa nga no baning naungang karon naman nito nga. Uy, lagi. Lagi aluro sana sa sipon lagi. Pero na, wala naman yung lunok. Padong na makugmo ba? Pangazo ako. Ano sa pusan tas ni Iza. Kuha na, ni Queen ka na hapit. O padong naman makugmo. Ano? Pangazo na hapit na. Bye-bye, Ton. Babay na atis, tinapag sa liya. Nilaglag siguro na tinag-aping. Ano may konkuan. Kaya na may isang mama, ang bantay. Huwag siguro ka maikya, siguro na. Bye-bye. Sige, sibat. Para mahadlok mo kumukuan dyan ay mananap. Ay, duwa sa amin kinit. Last na. Tung. Magduwa sa sila pa, may ikid-ikid sa na. Ay, yay! Gimingaw sa kadua. Dili, Dali, ti, kimiat. Dali, aso ka. Tago sa likod. Ingat ka po. Na, peekaboo! Hara may mamaduaan nga mga dinosaur. Katunghutan. Hara lagi nagmutay ko. Wala mga hadlok ang bibis mga dinosaur. Nagtingag kay may magnaong. Ano ko sa ating Luoy. Magitas magi ko sa kimiyat. Dili. Gani ko. Ginaay ko na sa Hara, ayun mas inday. Wala luoy mas bibi na hadlok. Ano mo kimo? Kitty na kapag ya, kitty. Pisa na po pe. Lalaway na. Hindi naman nalamay. Kasi yung buhok ko hindi ko na Ay, naman. Ano ba ni Yaya? Di makupaan. Ano ba ni? Kadabid ako. Ano ba niyang yaya? Uy, mamansa. Katawar ba? Hindi mong kadawa na. Ano ba ni sila makupaan? Hindi mo kukuha. Ano yaya? Dali.
Ito si kagunitan do. Ya udah ya. Kayak motor ta. Bye-bye! Kagunit ka na sa kabuan. Pwede na no? Pwede na sa kabuan, be. Mga saw na 2 weeks ragaan-gaan pa man to. Lagi. Kuan pa man to. Siyang pa man to ka kilo. Bukat sakit mo Di gabi pa ng pwede oy. sukus kagahapon. Ay mga muscle baga pa ng mga muscle. Pwede Oh, baby. kapaakon. Hingin na. Lagi. Ano na kaingan sila? At sumagil. Dali ako yan. Gagas, be. Bukat. Mga ila gagas ako no si Jalo. Ilaman. Gagas po. Nga ano bang di mo kukwaan? Ano ba di mo ko rin mukhaan niya ya? No, ilaman po ko yaya. Ano mo kukwaan? Kina kay puso. Oh, bye, be. Wala man, hilak pa. Ang pakagasan mo. Hindi mo yan. Balik ka tayo, balik ka bijang hapon. Ay, Bambi. Hihihin. Balik man diyang hapon, do. Balik man diyang hapon. Ito na, mi. Nang bidas, baby. Bye-bye. Bye ito. Didi sa kuya. Nga nung di ko nakuhaan niya. Didi na naman ko. Ang zada, masuso na lamang ko. Di magyapong ko kugusan. Ito na, mi. Balik namin. Sige, Enza. laagra ko mo. Dami naman ko. Lagi, yun na pa. Uwa, may dani ito. May suti. Usahay Hindi kay... po ito, pikas. Ang labay may daskuan kayo may taon. Ito, Kung may na. suti ni sa Joe. Lagi, kung may taon, sa siguro sila panglakaw. Oh, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, do. Sa kuya. Bye-bye. Bye-bye. Tanak ko. Laag na ko unsa ah. Manglaag na may balik unsa ha. Okay? Okay? Ay, lang po siya. Lagi. Bye-bye. Bye-bye. Kamu na ni mo. Bye-bye. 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 Ito na, mi. Bye-bye. Musim basa po Bye-bye. kuya. Timbaron ha. Bye-bye, do. Sige, Queen. Ito na, mi. Agra mo dyan. Masalihan po sa katawa. Lili, ako lili. Ba. Ito na, mi. Balik kami unsang hapon. Wa ajaway ha. Di mo ajaw ha. Bye-bye, do. Bye-bye. Lamita mo laag kada adlaw kaso may mo drive sa motor. Righty. Na. Agis last you. At to ko basak pa. Pina. Na. Lagi. Bye-bye. Bye-bye. Ah, lagi. Bye-bye. Ato sa amin merkado kayo palit may kuwas mga kuyas. Baon. Bye-bye natin kay Miat, be. Bye-bye. Balik kami unza. Ito na may floor. Doy. Dalton. Balik kami unsang hapon, guys. Nang di nakadyo init. Kay duwa ming Dalton. Luwi mas bibi. So, gusto mo kubot. Hindi pa mo pwede. Mga isang buwan pwede na siguro kumukubot ng Dalton.